Sige. Ako, May wala. udto pa. Ha? Great po diha eh. Oh, may utto kanyang tanan kong mga pagumangkot. Akong kining gibuhat, wala ko pugsa ni Jenis ug sa mga anak magpabuhat ani. Ako naghilak hapit kada adlaw, naghayo na dyan hapit kada adlaw akong papel nga puti. Labi na sa panahon nga si Tonyo namatay. Dili ko magbalinawon kung dili ko makapirma nga agig bawas na ko sa pamilya ni Jenis. Na nagserbisyo na ako gikan pa sa sinugdanan hangtod ako sa ako mamatay. Kwarta ug ilang kago ang gisporta kanako. Labi na gid sa bayan ni Japit si Brian. Nga bisan nasakit ang iyaan wa ko niya biyay pag drive nga to sa asa ko dang doktora dada. Salamat ko ni Brian nga siya tunon kay siya ni Japit. Naluoy po siya nako. Ug yun man usab sa pamilya ni Lily mo suporta ka nako. Bagig sa mihatag nako og kamay nga financial ug sa moral ug masalamat nako nila silang tanan. Kamong tanan ko mga pagumangkon daghang kay salamat. Hinaot pa unta nga musabot mo kanako kung nganong naingon ako niini. Kay kamo ako mobawas og kabubuton sa tao nga nadakop og tabang nako. Daghang salamat. Wala ko pugsa ani. Gilakan ko ning akong gusto ako mo pirma. Ako na gilakan sa makadagan. Dugay na nga panahon. Daghang salamat ang tao dili may baon nga mapiyong lang. Mamatay lang. Gusto ko mamatay nga magmalipayon ko nga makabawas ako sa akong isuon nga nagpailam nako. Kanon sige na. Daghang kaayong salamat li sa imong manak. Kamong manak Manan Lores, anak ng Lores, pamilya ni Neves, pamilya ni Donong Lucres. Daghang kaayong salamat sa inyong pagmahal kanako. Daghang salamat. Ginaot pa unta nga inyo kung sabton. Maro ni.